friendship, good noon again. Welcome back to my channel. Bisan init, manglakaw mi paingon mi sa Divisoria. Maglaag-laag daw mi dito kaysa magpuyuay mi sa accommodation nga magsigire mi katulog. So basin daw kuno ma-stroke sa sige katulog, high blood. So ilakaw-lakaw lang daw kuno among lawas ug maglaag-laag. Pagamay po sa tiyan ba? Divisoria. Pagamay daw sa tiyan kay basin mura na daw kuno mig na nambok. Sige ra mig kaunong tulog sa accommodation. So maglag-lag sa daw mi. Bisan og init kayo ang panahon. Okay, let's see kung asa mi makapadulong karon adlaw. So that's all muna. See you later. Pedro Hill karon sa hapit sa mig Pedro Hill daw. Kay na sila tan-awon dito, malita or bag. Kali kain ni kay daghan ni manglako wala may kago. Nanami sa Pedro Hill. Naog nami diha. Nanami diri sa Pedro Hill. Sa ukay-ukay. Sila nakatuod man na sila day. Baklay-baklay mi dani asan sa paingon. Sunod ra ko sa ilaha ka ako naguban-uban ra ko sa ilaha. Mong leader ani si Ate Perma gyapon. Ini si Maymay, si Mendoza Grace, si Beltran Irene, sila ni Kagas, si Perlin, si Maya, yan, Malita, magpanaw sila Malita. Kasi Malita dito mga tsada. Tsada, basta mga Malita, oy. Tagpila ba ng mga Malita ni nila? O ka na, tsada color, no? Tagpila ka na, Gusto ko ingani kada ka ko baga. Di ba na naman kay Malita? Pero sayang man kung magpalit pa ka otro. Saan man to nimo? Di na nimo magamit. Dito mo siya. Oo. Yes, ma'am. Ang bot kung kanin sa ilang paliton. Day, tagpila, day. 950? O katong dito ta ng utana kaya ta 700 ka to no. Pero basta na ay mga kuan ra makapili ra mo diri oy, dapat dagan sa sulod o. Kapili pa mo oy. Pili-pili sila sa presyo sa Malita nga maka-afford sila kay kabalo na. Daginot ra kayo ang kwarta. Daghana no? Daginot ra gyud ang kwarta na mo. So pili-pili lang daghan kay mga bag diri oh. Libre lang sa pagtan-aw sa bag. Kung naay kwarta maka-afford na magpalit na. Ano si Beltran may gusto magpalit o kay murag naay kwarta si Beltran. Magpalit siya og Malita. Ipanglagit kasi yung gusto namin. Basta ka sila naman. Naka-video lang kami. Pero parang hindi ka pa nakita. Tagpila na, day. Day, tsada lagi na tagpila. 800. Say masulod ana pila ka kilo? Ana 20 kilos ang sulod ana. 20 kilos ang sulod. So okay na siya pang kuan. Kani nga bit akong color gusto kung nalang kay kwarta magpalito na ako na. Mo na akong gusto nga bit nga color. Kana siya. Tagpila na ni Miss, magkano po yan? 1.5 hanggang 1.2 ma'am. Guy, 1.5. 1.5 daw na siya, oh.
Wow, yan pala ang bet ni Beltran. Nice kaayog yung bet yapon. Oh, dili dali mahugaw. Dili daw tagpila na. Ah, magkano yan? 1,000. Day, gana na, day. Go na, day. Day, go na na, day. Mo ka na na. Okay, salamat. Balik kami. Apply sa daw may trabaho kay wa may kwarta. Kay nautan na among allowance kwarta sa mga itamig trabaho diri kung asa mi maka sulod og trabaho nga naay maluoy namo dawaton dayon mi karon adlaw dayon balik rin mi ugma. Joke lang. Wala naman gud mi mga allowance so maghanap kami ng trabaho diri dayon sa unya sa hapon na mi maguli. Magsugod mig trabaho karon dayon yan nya sa hapon uli nya sweldo dayon pang isa ka adlaw lang na pang allowance lipas ng gutom bitaw ay init kaing panahon. Morning Pedro Cup. Di ba dagan kay sakyanan diri sa Manila, dagan kay sakyanan, ma-traffic. Pero bisan pa man ma-traffic, daghan kay sakyanan, lingaw kaayo kay daghan kaayo mga talan-aon nga imong makita like anang mga building nga dagko kaayo. Oh. Daghan mga malls, mga dagko kaayo, nya mabusog ka diri kung nakay kwarta kay daghan kayo pagkaon sa kadaplinan nga imong mapalit-palit. Kwarta lang ang wala diha. Kaya kinahanglan mga tao dili masipag, dili halos matulog para lang may pampalit sa ilang pagkaon, ha? Nakasweldo na sana. Wala pa day kay kulang pa kog subscribers day. Kinahanglan pa ko mag 1K subscribers. Nangutanon si Miss Maya kung nakasweldo na ba daw ko, friendship. Sabi ko wala pa kay wala pa kong subscribers. So, nakinahanglan ko more subscribers. Please, subscribe na mo. Thank you. Mga angkin, lagi na. General Malvar Street. Subay-subay may satap. Baklay-baklay lang sa mi gamay na matipid mi sa pamasahe kay dool-dool raman sad ang amo ang adtuan. Baklayon na lang namo kaysa mamasahe pa mi sayang ang 30 pesos. Kaya kung ata sa amo sa akong kuan kay marag wala naman nakita sa akong camera. Okay. Nara ko mga friendship. Na-miss ba ninyo ako? Hindi na ako maubya. Kasi ako na-miss ko kayo. Na-miss ko kayong lahat. Mga kahigalaan ko, mga amiga-amigo ko, mga friendship ko, mga kaparintihan ko, mga pamilya ko, kamo tanan-tanan, mga subscribers ko, mga fans ko, na-miss ko kamong tanan. Pingi inyong panlawas.
ayaw ninyo abusuhin yung panglawas kay nag-iisa ra atong panlawas. Kaya mag-amping kang tanan. God bless us all. Love you all. That's all muna. See you later again. Asa naman idapit ka ha? Asa man ka mi padulong ani? Napagid mi adtuon manggod nga paliton daw nila. Pero kabalo asa dapit ug sunod-sunod dagit ko ani nila ba. Kaya wala man ko katuod kung asa sila paingon. Sunod-sunod ra ko ani nila. Uban-uban ra ko ani nila kay libre ra ko nilag pamasahe. Mga buutan dyan ako mga kauban uy sa accommodation. Kaya naa sila yung mga kwarta. Gila dyan kong librehon ani. Ako kay gyud akong pagpasalamat sa ilaha ba nga nagpanglibre yun ni sila sa ako mga buutan yun kay sila ba diba talag sa onra kay na ay amiga din nga bago pa lang nimo maila sa accommodation lang nimo maila pero manglibre sila sa imo kapag may bawaan nila nga kay kwarta. So puhon pag ako pod naa syempre suklian pod na ako sila. Librehon po na ako sabi sila. Give and take man daw, di ba? Mas maayo man dyan ng inaana nga klase nga friendship. Mag-give and take. Close naman gud kay nako sila kay isa ka bulan na among panag-uban ani nila. So, nailhanan na sad ang among mga tagsa-tagsa nga mga batasan. So, mo na ang tinabanga mi kung kinsa ti wala among librehon. Ang kung kinsay naa mo yung mga libre. Diba, mga buutan kaayo, diba no? Salamat kaayo ha guys. Salamat sa inyong kabuutan. Ang Ginoo kanunay nagauban ka nato, kanunay maghatag og blessings ka nato og tagaan ta og maayo nga employer kung asa ta padulong aning atong pag-apply paingon sa abroad. Nga unta buutan atong employer, masalabtunon, dili ta gutman didto. Bahala og dagan trabaho basta busog permi og dili manapat nga employer. Buutan makasabot sa imong tumong kung anong naaka sa ilang poder. Sige, smile ba? Supposing 1, tupasan na yung kuan. Video naman na, sinagtuwa ka ba? Video pero na ay picture. Pwede man makatake picture bisan og nag-video. Tabuk na ita. Nagbuad-buad na kita sa init, sikdi lang talagsaon ra ni. Talagsa ra makagawa sa accommodation adlaw ra nga Domingo. Kung walay appointment. Adlaw ra nga Domingo makagawa sa accommodation o morning result talaga ba? Murag na sa laag na. Sige, dali mo. Sige na. Maraming nakabuhi sa purel. Basta asa lang paingon. Basta talagsa ra makagawas. Init yun kaing panahon. Friendship, magamping mo ha, kay init kayang panahon. Tingkuan sa heat stroke karon. Katong na yung gipang bati nga
hypertension, taas og dugo, ayaw mo pabuhat sa init. Kay sobra kay kainit. Di kaya nato na ma-heat stroke ta. May delikado kaayo. Hey, kalami sa hangin. Sa init naghangin ako. Hangin. Bungkag na kaya kung buhok. Salamat sa hangin. Hatag siya og kabugnaw sa amuang kuan. Kabugnaw sa amuang pamati. No, salamat kay gihangin ta. Ay, salamat kay sa hangin. Bisan init kayo, murag nabugnawan namong pamati. Ito ang Kangko Medical Center. Kay pohon magpamedikal ang kauban dire. Dali na kay ito doon. Yan ang hapit sa amin dire o nagkuan media o. Yan di ay ang Kangko nga magpamedikal. Diya magpa-full-made sa Kangko. Street, layo-layo man day baklayon ang Kangko Medical Center gikan sa Pedrowell. Oy, pag-smile sabi si Perlane, okay ka na day? Okay ra mo day? Ang ganda ng service, sana magkaraon ako dyan pohon. Pangarap. Pangarap lang. Libreng mangarap. Kaluoy ba sa mga construction o isan init kayo o yan pugihan kayo sila nagtatrabaho pa rin nagkapugihan yun kayo nila bisan init kayo ulan ug init magtrabaho yun na sila ba para sa pamilya. Wala may fire sa bakan ay nasusunog. My God, kawawa init magid kayong panahon karon mao siguro gid o uso ang sunog-sunog tungod sa init sa panahon. Leon Gento Street. Dili ta mapura og tanaw sa dagko kay nga building. Wala og tuo. Makita tag dagko kay mga building. BSM building. Sa kunya gabi dayon matulog. Pag-sure mo din ha, oy. Akakurat man sa tanin niyo, oy. Asa man mi ani padulong, oy. Napapag naman mi, oy. Hapit palagi sa Kangko memorization lagi ang Kangko lagi tanawa. Papag na, asa na mi paingon ani. Initra ba kayo, char. Walay likramuhay. Sunborn ang abuti na to dani unya. Sa tap paingon kay magsakay ta o. Pang Divisoria nga jeep. Kanto, tapamin nyo. Kanindot ba kayo sa building nga dagpo kay tan-ahon ang taon. Nya pagyud ni mulandong ba bisan mga alas nya pagyud ni hapon mulandong alas 5 agwanta sa tagamay guys magpainit sa ta magpa-sunburn sa ta ninyo. Yan, manakay na mi karon. Pang Divisoria mi paingon. Magabang mi og sakyanan paingon Divisoria. Nami sa Taft Avenue, Quirino Avenue Street. Asa man
Unsaon jud ta gyud? Baklaran o Divisoria? Kung Baklaran ta tabok ta. Kung Divisoria ta, diri ta manakayan. Hulat. Hindi na makapikar sa oras. May oras. Sa may paliton si Kagas gud sa Divisoria. Divisoria ra ka? Okay. Klaro na? Ha? Kamoy, mamalit. Panuban na ba ako sa inyo? Kamo magdesisyon kung asa ta dani. Divisoria dia, dili lang ta manakay. Divisoria. Baklaran daw dito dia. Dia ko. Kaya po man na. Ya, baklaran. Ay, asa man ta? Ay, pabaklaran daw kuno mi change ang mind sa akong mga amigas. Mga amiga, pinako og Divisoria mi ani magtabok pa mi. Asa man ni oy libok naman kaayo ni ang among lakaw. Sa ginalang gyud ani wa koy mature. Koy mahimo ani. Basta magkuan lang sa dapit ni paingon. Dili takya po Divisoria. Oh, mag-latex na mo sandigan. Paingon sa Robinson SM Fairview. Arsa mo. Yan. Anang dili kuno kuya para makasakay mi tanan kay 2, 4, 6, 8 mi kabuok. Ayan ang Divisoria, makasakay na gyud mi Divisoria. Salamat. Nakasakay na mi sa Divisoria. Wala na change ang mga plano dito gyud paingon among destination sa Divisoria. Nandito na naman ako. Nami sa Divisoria. Abot nami sa Divisoria. Mag-withdraw pa si Ate Permas. Ayang kwartos. Ayang nakasave sa bangko. Datan sa namo siya. Ayun na si Ate Perma. Kay match money kayo. Kaya pa ninyo ang init? Kaya pa ang init? Kaya pa. Kaya pa daw. Ito yung Divisoria. Nakabalik sa Divisoria. Ano naman sila? Start na po mi sa pagbaklay-baklay. Lain din yung video mo na diya siya sa Metro Bank. Hello, pag-relax mo ha. Nagikan man to sa init, nagbaklay-baklay ganina. Mag-relax ata, magpalando. Naglibot-libot sa daw mi diri sa Divisoria. Sulod mi aning iskinita. Tanaw-tanaw sa mga baligya. Tanaw-tanaw sa mga baligya. Sunod ko sa ilangan.
Panguli ng daga, ma'am. Pandikit, ma'am. Sa daga, panguling daga, pandikit, oh. Sorry ah. Boss, kuberan niyo na motor niyo, boss. Pang cover ng motor niyo, boss. Motor cover, boss. Cover ng motor niyo, ma'am. Yan kay baligya dire. Boss, pandikit sa daga, ma'am. Barato ra. Mga samina nila, barato ra dire. Pinili daw sila. Bad trip ako, eh. Option. Pili-pili sa diri. Say mapalit diri. Pili sa sila. Kung unsay mapalit nila diri ah. Ganda yan, Day. Bilhin mo na yan, Day. Huwag ka nang magbagong isip, Day. Kani, Day, oh, kay mas nice na, Day. Kinapili na mo diha. Barato ra. 100 lang. Bili na kayo. Bili na kayo. 100 lang. Bili na kayo. Bili na mo. Nami sa kabilang bahin sa among ginaugan sa Divisoria. Ngita mig isnakan kay man sa Teperma mang snack daw mi kay gigutom daw siya. Siya man mo imatsmaani karon mang libre sa Teperma sa amo ah. Nibalik tas sa tong agi. Mura magnibalik tas tong agi ah. Maglibot-libot raman mi ay. City Place Square paingon di ay. Dagan kay prutas. Ay ko andiri buongon, lemon, orange. Aman may dapit ani mang snack oy. Tagpila ka na diri. Sariguelas. Palit na mo na sariguelas diri di ay. Dagan kay mga prutas diri klase-klase lang. Naman to sila oy. Hala, o, daghan kay aquarium ng isda. Palit na mo. Palit na mo ukay-ukay, mga prutas. Ang akong gipangita, wa ako kakita. Nindot magpalit. Kana lang juice, oh. Lami man sa tanawon oh, tura pod na City Place Square. Yan librehon gid mi ni Ate Perma, matsmana gid si Ate Perma ba. Pwede na halo-halo dan. Kaya 220 daw. Oh. Tag 720. Sige na masarap yan kaon na mo. Kalami sa ilang giluto. Mix lang yan. 7.20 ra daw. Dili na mo. Dili na mo ha. Kaon na mo diha. Salamat Ate Perma sa palibre. Sibog na sibog. Palit na dako to ganina. Oh, niya. Nangisnak sa tauna. Wow na. Balik na daw ta diri. Okay, that's all. Pas. Parang 99 mo. Plaza, diri sa Divisoria. Binondo man dai nini ah. Morning Binondo. Dool ra sa Divisoria sa
diha pareha sa tuwa dito presyo. Mahal diha sabon diha powder. Guys, view. Ano sa taong view. Ranger. Madulong na may pauli. KKK. Nasa Luneta. Nagkaalabay may Luneta. Para si Andres Bonifacio atong president ato ang bayani ang estatyo nakaagi ni naglabay lang sa amin sa Luneta. Kami diri okay. Sa Manila, National Museum, ano to ara National Museum. National Museum Park. Wala sila gihakan. Finance Road. Yeah. Balikan na mo itong malita ni Irene. Tara, tabok na ta. Balikan na mo itong malita na nagustuhan ni Irene. Balikan na may sa Divisoria. Tulong na may pauli. Pag alas 4 na sa kapunon pero init pag yapon kaayo. Oh, to ay tag 20 oh. Pajama. Dagto na lang palit oh, barato ra. Tara oh, tabukin na kay magkuan sa may kuan niya malita. Ha? Sana ang malita nga mong ipramisan nga balikan. Yan, promises not to be broken. O, diba? Gibalikan yun ni Irene ang yang malita. Te, perma, magpalit pod ka sa imo ha? Napili na mo sa bag ninyo, decide na mo sa inyong kuanon, paliton. Balik ra ko diri pon kay kana parang akong gusto sa dapling.
malita, tag isa-isa nilag malita oh. Buti pa sa boat is per flight na ni silang duha. Ay namalit na magmalita. Kita, sunod na lang ta. Pamantay, pampalit sa malita. Manakay nami o paingon San Andres Bukid ni tamig sakyanan nga jeep. Napalit na ilang gusto nga paliton malita. Day, nanagyod kay malita day. Nakabit-bit day kag malita day. Gani day. Thank you friendship. Padulong na may pauli. Salamat kaayo. Thank you for watching. God bless us. Nautunta na nagustuhan ninyo ang aking vlog for today. Thank you so much. That's all. Bye. Love you all. Mwah. God bless us.